the next day. Ya tuh Luna nih dong ah. Mama nih dong. Nadugayan mo kay siya tigil. Gamit ko po yan. Uy, ari ka na. Ari ni Deri ako. Picture man ang gayno me. Ako lay kustok sila mo gana. Sobra kasi sa kamay. Bata-bata po. Peliko. Sarunga sa kanya sa doon. Usap. Palong. Kaya ano sa kawan mo kita. Yangin. Balik ka ba? Amang lighter balon na. Dara. Apa gunita ni Chico? Hoy! Nakuha ko na. Asa mo dito usag kuha gago. Wala sa man ninyo ibutang. Sa balay. Mo dito sa baon. Oy, kuanan na kada Lalaki. kita sana. Gunit anak sige. Dali diri kisya. Asa ta dirita? Ana. Palong sa dai. Kisya. Unya na hangin. Kiss. Kinagikan sa kuan ako abli si Mala. Ako lang dito. Yan ako. Panawas daw Ano ba diri ka siya? Wag give ka birthday makablo kandila. Happy birthday to you. San Miguel. Happy birthday. Wish. Oy, wish na ako maayo sa timal. Maayo. Murag JC. Kisya. Ko kandila. Ayaw man. Ingon. Huy! Dili din ang ingon. Ala, wrong. Balik tabi. O darang baso dito. O baso. Bibi, ala sabi. Ay sabi, what? May mag-ana man na. Ara di ko balik ara di mo putaw. Ikaw din. Hangin ako pa nga. Asa to kung picture mi line? Bro, tulis inyo. Asan mo to ko? Dito kisya dito ay kisya lo. Pina. Sure ka nisa. 1, 2, 3. Lang nawong. Asa imong cake? Why cake si Kisha? Maglison mo siya da, mayapo niya. Sige na pa. Sige na mo kasi na. Thank you. Overnight na ako mga 5 years. Overnight tanan. Sige na mo dito na mo. May pagkakuha marinet. Mga 1 year ang overnight. Ay. Birthday to you. Kamu mais. Dala sa suit ka mo. Si Pro. Siya makadiha no pagkaon. Hindi naman active yung Facebook mo. Hindi naman Facebook mo.
Magkanta ho na ay. 100. Ala, uy.